This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Maayong adlaw, Martes ka natong tanan. Sa makausap pa, welcome! Welcome og welcome ning atong tuluman nun. Sensory, Ate Arlene. Sa gihapon, kita maghahatag og pagtagad. Ato mga suwat kaagi sa kinabuhi. Kabisan pa man o gilumutan na sa katuigan nga ng labay, nagpabiling buhi, nagpabiling labas sa panumduman. November 3, 2020, laing sumatang pa na usaba nga itong pag-ahatag at pagtagad. And this time, ang atong letter sender, usa ka nagngalan, ug Maribel. Og syempre, nagkadool na gyud ang December. Human sa November, December na alas sa itong Nance Pasko regalo. Kinsa kaha ang mamahimong winner or grand winner sa tipigayon ng raffle draw sa December 25, adlong Biyernes. Syempre, simple lang pagkabuhaton. Sa inyong pagpalit sa itong mga produkto, selfie sa butika kung diyan ka mo nagpalit. I-post atong Sensory Ate Arlene Facebook page o i-PM ang inyong kasinatian. Igun-ana lang kasimple. Osmongo standby, alang sa suwatang po nga itong pag-ahatag at pagtagad. Din ato letter sender, usa ka nagngalan o Maribel. Ako pa pangayo katahuran nga na kanimo ate. Hingon man sa mga suking tigpaminaw. Ang among pamilya suki ni mga tigpaminaw ni maong programa. Muhinong dan ate. Nga may padangat o sabako ng among kasinatian. Tawga lamang ko sa pangalang Maribel. 46 anyos ang pangidaron. Inahan sa pito ka mga anak ate. Kining kasinatian nga akong ipadangat. Iya kini sa akong igsuon. Nga si Ate Nene. Ang akong ate nga super kabuutan. Nga bata pa lang kami, magkakampi na mi ate. Matinahuran, maalaga ka namo ngayon maiksuan. Makaingon ko sa kong kaugalingon. Nga siya ang akong idol. Tungod kay buutan. Og nga bisan kausa, wa ako makadumdum. Nga nagkabikil kami sa kong ate. Simple lang ang among panginabuhi ate. Og isip mga bata, nangandoy usab kami. Og maayo nga kinabuhi.
sa umaabot. Hangtod miabot ang panahon, ate. Dalaga na mini ate. Ning higayuna na. Makahimamat kami mga binuhat. Gani, daghan ang mga nangulitaw kang ate. Apan, pilian kaayo siya ate, nga halos muagi pa sa bangag sa dagom. Aya, makapadayag sa iyang pagbati, nga to kang ate Neni ang usa ka lalaki. Miabot ang panahon, ate. Nahibalag niya si Larry. Usa sa pinakasuod niya. Ug labaw sa tanan. Miantos sa pagpangulitaw kaniya. Miabot gyud tulo ka tuig, ate. Aya siya gidawat ni ate Nene. Nasaksihan ko usab ate nga sobrang iyang pagmahal ug paghigugma sa akong magulang. Gani, malipayon ko para kang ate. Tungod kay bisan ako ate, buto kang Larry nga maoy mamahimong hinigugma sa akong magulang. Tuod man nagkarelasyon gayud sila ate. Paglabay sa mga panahon, mas pa nga nagkasuod silang duha. Kanunay gisulti ka na ako sa akong magulang. Si Larry kuno ang gusto niyang makauban sa tibuok niyang kinabuhi. Driver sa jeep ang trabaho ni Larry. Apan bisan pa man ni Ana, dili kini babag sa ilang panaghigugmaay. Kumabakante si Larry, iyag yung ispend kang ate ang iyang oras. Miabot gyud ate og 5 katuig ang ilang relasyon. Sa dihang nagdesisyon sila nga magpakasal. Wa kami masupak, ate. Tungod kay nakailan na kami kang Larry. Ugagani, suod na kaay siya sa mong pamilya. Tungod sa kadugay sa ilang relasyon ni ate Nene. Nakahinumdum pa ko, ate. Sa dihang nananghid na si ate. Ngadto sa mga ginikanan. Halos muhilak si mama ate. Apan bisan pa man ni Ana, malipayan kami nga makabato nag sariling pamilya ang ako magulang. Tuod man nag-uban sila isip managtiayon. Apan,
ang pinakapait ate. Nang labay ang mga katuigan. Wa sila makabato ng anak. Kay dili makaanak ang ako magulang. Moy hinungdan ate. Nasadihang nanganak ang ako igagaw. Sa ikawalo niyang anak, nakadesisyon si ati Nene ug Kuya Larry nga ilang i-adopt ang anak sa may igagaw. Matod nila pakati kuno, basin makabaton silag sarili gid nilang anak. Salaktod ate. Malipayon kay sila nga ilang gikuha o gi-adopt ang bata. Nakita namo nga mas silang nagmalipayon ati R. Mas nagporsigido pa sa pagtrabaho si Kuya Larry samtang si ati Nene usab malipayon nga nag-alaga sa ilang anak. Hangtod nakadesisyon si Kuya Larry na mapauli sa lugar sa iyang ginikanan. Taga Zamboanga del Sur si Kuya Larry ate. Sadihang nag-impake na sila para sa pagbalhin sa Zamboanga del Sur. Wa na minahimo ate. Gawa sa paghatag sa among pagtugot. Magtiayon sila og ila kini na desisyonan nga dito na mapuyo sa lugar ni Kuya Larry. Tuod man ate, nang labay pa ang mga bulan nahimong katuigan, Ati R. Kanunay manawag ka na ako, si ati Nene. Mangumusta ka na mo o sa mga ginikanan. Giingnan ko sila. Gabasig ganahan sila mabalik sa among lugar diri sa Davao. Apan may tubag si ati Nene. Gusto ko nun ni Kuya Larry malayo ang ilang anak sa tinuod nga ginikanan. Maude kinirason ati nga nung kalit ang ilang desisyon nga mapalayo. Tuod man nagpadayon sa ilang panginabuhi si ati ug kuya. Sa gihapon, buutan si Kuya Larry samtang si ati nag-focus sa ilang anak. Abi mo ate, paspas kaayo nga ng labay ang mga katuigan. Miabot nag-unom katuig si Baby Gino. Ning higayo na ate, natingalan ako no si ati Nene nga nung kapanagsa na lang mo pa uli ayambana.
gani. Dili na kay kinimudulog kaniya sa pagkatulog. Sa sinugdanan, gibaliwala lamang sa kumagulang. Tingali, kapuya na si Kuya Larry. Ilabi ng kapoy ang matang sa iyang trabaho. Di mali kayan. Magduda akong magulang. Hangtod sa kaadlaw ni Ana Ate. Ang ilang anak kasi Baby Gino, misumbong kaniya. Kanunay kunong kauban ni Larry ang babae sa ilang balay. Sa panahon nga mulakaw si Ate Nene. Gani, gisultihan pa ni Ate Nene nga dili siya magsulti iwi ni Ana. Pangit kuno paminawon sa usa ka bata nga magbuhat og istorya nga susama ni Ana. Hangtod, usa ka adlaw ni Ana Ate. Ang ila mismong silingan ang misulti kang nene. Nga sa panahon ko no, nga mulakaw si Ate Nene. Kay kung panahon nga naa si Gino sa eskwelahan, mudalikit usab o pangumpra sa Ate Nene o bisan unsa na lang para sa iyang ginagmay nga negosyo. Mupauli usab ko no, ang iyang bana nga dunay kaubang babae. Halos dili makatuo si Ate Nene. Kay nga nung sa balay dadon, hangtod sa kaadlaw ni Ana Ate, nakadesisyon siya. Mula ka ug sayo. Aron sa ingon ni Ana, mubalik siya dayon. Tuod man, mga last just imedia pa lamang sa buntag, mibalik siya. Og mao gayoy iyang nasakpan sa akto, Ate. Nga nakapatong pa ang babae, kang Kuya Larry. Ang labing sakit sa ilaha pa mismong panimalay. Sa ila mismong kwarto, Ate. Hilabi ang hilak sa kumagulang. Samtang iyang bana, grabe ang pagpangayog pasaylo. Nibisan sa hunahuna, wa mo abot sa hunahuna ni Ate Nene nga mabuhat kini sa iyang bana, Ate. Tungod kay alang kaniya, buutan kaayo si Kuya Larry. Ug di kini makahimo sa pagbinuang kaniya. Nagkauli sila, Ate. Gidawat siya pagbalik ni Ate Nene. Apan, Ate, duha lang kabulan ang milabay. Abi niyag mibalik na sa normal ang tanan. Apan, iyang nabantayan, Ate, kanunay nga wala sa kondisyon ang ilang anak kasi Gino. Kung iya kini pangutan-on, dili mo tingog ang bata. Wa siya maanat gumikan kay Bibo nga pagkabata si Gino, Ate. Hangtod, ang silingan gihapon ang naka-inform
nga bulaga na lang giyod ang yambana. Kay di ay ate. Panahon nga mulakaw si ati nene para sa iyahang mga ginagmay nga negosyo. Mubalik ang babae. Pasodlon usab sa yambana. Ug ang labing sakit ate. Kay makita kini sa bata. Apang ginabaharan niya ang bata nga di mo sumbong ati R. Doon na pa kunoy usa kay gayon. Nga mihilak si Gino kay gipasakitan kini ni Kuya Larry. O gibaharan nga kumusumbong patyon silang duha sa iyang mama. Gisakitan pag-ayo si ati nene. Saya na sahiran ate. Iyang gikonfronta ang iyang anak kung tinuod ba ang iyang nabati. Mihilak si Gino. Mitugaan sa tinuod. Ning higayo na ate. Way kabutangan sa kasuko sa kumagulang. Ayang gihimo. Gipanglabay niya ang tanang gamit ni Kuya Larry. Nakigbulag siya ate. Humanya na sayran. Nga kanuna di ay pasakitan ang bata. Para di mo sumbong. Hangato kang ate. Ugyang nasayran nga nabuntis ang babae sa yambana. Ate, ning higayuna, na, may pauli si ate nene uban sa bata nga si Gino sa mong lugar. Ug hingpit na ang iyang papakigbulag, ate. Dili isa yon ang naagian sa kong igsuon. Ingon man, ang trauma nga gibati sa bata. Apa nagpasalamat gihapon mi ate nga nakabalik si ati nene uban sa bata. Pagkasayod ko sa mong hitabo ate, murag ikumot ang akong kasing-kasing. Wa ko magdahom nga maoke ni maabda ni Baby Gino o sa akong ate sa kilira ni Kuya Larry. Milabay ang mga katuigan ate. Nakamove on na ang akong ate. Ug nagpadayon sa pag-eskwela si Gino. Hingpit na namong nakalimtan si Kuya Larry. Sadyang wa kami magdahom. Kalit kining miabot. Nangayog pa sa ilo. Nakahilak si ati nene. Iyang gidawat. Apa nasayra na mo. Nagkasakit o cancer ang yambana. Stage 3 leukemia. Uguan ay pag-asa nga mabuhi ate. Bisan sa kadako sa sala nga nabuhat ni Kuya Larry, gidawat gihapon siya sa kumagulang.
Sakit man hunahunaon ate. Apa na pasalamat gihapon mi. Before mi panaw ang yambana, mi balik kini sa iyang pamilya. Mao kini ang kasinatian sa kuingsuon. Dagang salamat sa paghato ug pagtagad niya ako sa watampo. Sincerely yours, Maribel. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Salamat kanimo, Maribel, sa imo papadangat imo suwat tampo ni aton tulumanon sa Sincerely Ate Arlene. Maulagi ni ginaingon ba? Nga dili na to hawak ang ugma. Wata masayo di kung sa mahitabo sa unahan. Mahinundan nga kung pwede. Dili maghimo og mga butang. Nga makapadaot sa relasyon, sa imong pamilya, sa imong isikataw. Tungod kay pag-abot sa panahon, huwag kay laing maduulan. Tinood ka na ate. Dapat alagaan ang mga tao nga tinuod nga nagmahal ka nato. Pradya kita magmahay sa kaulahian. From Sandra of Davao Oriental. Buutan kayo iha magulang Ati R. Nga bisan pa masa gihimo kanila gidawat gihapon niya bisag masakito na kini. Kay kung ako pa lang ato Ati R Myra nga nagsakit siya gigabaan. Sobra siya kabuutan. From Jing of Misamis Occidental. Ati R tinuod gid ang karma. Para kanako. Karma ang nahitabo sa iyang bana. Narealize niya ati kung wa siya magbinuang o nagpasakit sa iyang asawa, malipayon o tagihapon sila. From Leon of Iligan City. Lisod kayo binuangan ang buutan ate kay makagaba gyud. From North of Pagadian. Igun anak gid na ate. Kung buutan ang usa ka tawo o baka pahatag dayon sa iyang pasahilo, e bless gyud sa labaw makagagahom. From Ami of Sarangani Province. Ati R para sa letter sender. Panalangin na siya sa labaw makagagahom kay buutan kay siya ate. Gihigug maghihapon niya ang iyang bana o gidawat bisan pa man sa iyang gihimo. From Lynn of Tangub City. Where you go, I'll always be with you. Love you so much, I'll never let you go. This
this feeling so new. It's like a dream come true. This love that I feel, I'll share with you. Love me so much and I will let. Thank you very much, Maribel. Sa mga papadangat ni maswatahan pa ni aton tulumanuan. Sobra kabuutan ay maigsuan. Nabisan pa ma sa gihimo nga to kaniya, nagpabilin. Ang gugma sulod sa iyang kasing-kasing. Ug sakto nga tong texter, why rason unta? Nga pasakita na usa ka taong buutan. Love me, please say you will. Apan hitabo na ang tanan. Nadawat usab ni Larry ang mga consequences sa iyang nahimo. Mula gina-ginaingon. Bugat ang luha sa usa ka tawo nga imong gipasakitan. Ang tawo nga imong i-traitor. Musugot kag sa dili. Muabot gid ang panahon nga imong antuson ang imong mabinuhatan. Where you go, I'll always be with you. Love you so much, I'll never let you go. Well, manginhaot ko nga unta ay mong ate o bansa yung anak, padayon sa pagpaningkamot para sa ilang kaugalingon o nga sa kanunay pagabubuang gihapong gini sa panalangin sa labaw makagagahom. Again, thank you very much, Maribel, sa mga papadangat ni maswatang po ni aton tulumanon. Gini si ate Arlene, ayon may nga salamat. Bye-bye. And I love you all. Just love me, please say you will, and keep me. This program is brought to you by Herbsmed Pharma Corporation.